Sudunga nga tong dakbayan nanginahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga kisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, Kitaragyud ang atong kaluwasan, Kayang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, kitaragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. aduna tay igon usog nga di mabuntog, di mapukan. Antayon ta gihapon nga mag-abot, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Taragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, kitaragi hapon ba'y gamay pangapan ato, dasig ba'y gamay pangapan sakripisyo. ikaw kung kita Kitaragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay magtinabangay, kinsa pa man di ay mag-inunungay, kinsa pa man di ang ay magdayong, kitaragi hapon ba'y kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay. Way makapugon sa atong paglaom, subo bangon subo
Mass intentions for August 29, 2020, 6:30 a.m. online Holy Mass. Petitions: complete healing and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, SDB, Sister Gina Fernando, FMA, Jacinta Patalinghug, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Arnold Piner, Marianette Cabrera, Capaducia Cala, Mayan Katakura, Consolacion Tejano, Noli and Concon Tejano, Laarni Aguila Honrado, Camilo Guillen II. Enlightenment and wisdom of Pil Marie Villamora for the coming exam. For good health, protection, safety, and guidance of Resi Joy Cuenca and family, Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Liamedo family, Obiso family, Yvonne Joreen, Antonio II, and John Albert Bismanos. All crew members of Super Trader, Renante, Saludo, Joy Guitard, JC Guitard, Honrado family, Sigmund family, and Bulo family, Melin Yungko, Dalen Gloria. For the success of John Joseph Diaz on his exam for the Philippine Board of Anesthesiologists. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Lourdes Segundino, Puraan Marie, Raymond, John Alain, Joe Ben Benedict, Nenet, Cabrera family, Thirdes family, William and Shoni Miranda, Carmencio Dakay Pinili, Purita Lee and family, Edna and Elma, Maya Adriatico Pagtaknan, Carlo Anton Suarez, Josephine Beramo, Kathy Aldueso, Christopher Bera, Josephine Beramo, Cassie Beramo, and Jackie Lanohanan Yap family. For visa approved and extension of Bruce Lee, Graciel Senisa, Lorenzo Lee, Flora May Bebilio, Amor Lee. Birthday for the following: Darrell Dave Anino, Mariben Masayon, Marie Chris Gudin, and Sheila May Ermac. 20th birthday of Rosa Borasca Arahelio. 53rd birthday of Leia Ruela. 28th birthday of Joshua Ruela D. 16th birthday of Angel Trixie Bugas. Eternal repose for the following souls: Ernesto Fadrega Jr., Crispo Galeon, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Protasio, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Maximo Daclan, Epimaco Martelino Sr., Castro Chua Sr., Agnes, Nieves, Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente, and Lourdes, Mercedes, Ramon, Dairo, Clara, Nicomedesa, Poliento, Danilo, Joselito, Aniceto, Perpetua, Roque Sr., Rosario, Placido, Ramon Sr. and Jr., Emeterio Di Chu, Rodolfo Lorenzo, Mario Jimenez, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Benvenido, Cornelia Chua, Pilar Cariaga, Epimaco Martelino Sr., Zenon, Rufina, Eduarda, Maximo, Jennifer Ivy, Antonio Estrellata, Edelberto, Albert, Olympia, Jesus Sr., Felipe, Albert, Francisco, Dan, Erwin, Victor, Potenciano Saturnino, Eufemia, Maria Corazon, Erlinda, Amparo, Marvin, Melesha, Emmanuel, Epifania, Gaudioso, Zosima, Liberata, Dulce, Toribio Sr., Isidro Sr. Natividad, Gloria, Glenna, Grace, Father Ike, Heriberto, Teopista, Paulino, Perfecto, Policarpa, Wevina, Beneventura, Paulina, Agustin, Elisha, George Jr., Juana, Danny, Grace, Benita,
Dani, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Sebastian, Catalina, Demosthenes, Esias, Rizaldi, Veronico, Leonora, Reynald, Pamphila, Carolina, Juelito, Sara, Laurenio, Arnel, Cristitota, Lito, Alfie, Marlu, Jovi, Celestino, Krisha, Cyrene, Virginia, Guvi, Domenico, Ricardo, Felicissima, Benvenido, Esteban, Adalia, Barcelo, Rolando, Garciano, Pinili, Estanislao, Dakay Jr. and Sr., Ronald, Chris, Carmen, Lenita, Felix, John, Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Romana, Daniel, Pedro Llamedo, Isidaria, Narciso, Venancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rufino, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino Pinili, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufina, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Eutychia, Francisco Sr. and Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Jose, Victoria, Marcelina, Venancio, Maria Army, Asuncion, Eugenio, Joeli, Alberta, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chiong Lim, Lorenzo Diada, Almer Diada, Florentina, Primitivo Sr. and the Third, Perla, Marcelino, Porfirio Jr., Purificacion, Virginia, Marcelina, Dodong Emmanuel, Rosalia Lopez, Lucia, Paterno, Placida, Teodulo, Minda, Romeo, Pamela, Delia, Kyle, Raul, Sonia, Janet, James, Diana Ngo, Uy Tiansi, Ke Rin, Ke Kiam, Ke Tin, Ke Leong, Ke Yong, Sunti, Ke Tiong, Frank Sr., Basalo Guitard, Eugene, Vincent, Michael, Angeli, Christina, Laarni, John Timothy, Riom III, Jade, Welcome, Renail, Rose, Tin, Lourdes, Tin, Vandoy, Albina, Riom Jr., Riom Sr., Sarah, Nena, Herminia, Ligaya, Ernesto, Criselda, Marichu, Benedicto Dumagit, Walter, Teolita, Glory, Carmelito, Marlon, Urbano, Charlie, Iluminada, Fructuoso, Paula, Fabian, Rafael, Cecilia, Danilo Castro, Pepito Ubal Jr., Consolacion Ubal, Jerome Dacla, One Sakamay, Gundrano Jr., Gundrano III, Santos, Herminia Borja, Omi Cruz, Crispin, Tiburcia, Andres Jr., Efren, Lucia and Adriano Pacubas, Rosa Cababat, Florencio Cababat, and Maria Cleofe Cababat, Miguel Bondoc, Alicia Adelaida, Fernanda, Luciano, Edgardo, Maximo, Serafina, Amada, Felesa, Lydia, Teresa, Celso, Lourdes, Inocencio, and Renato Bondoc, Estelita Cabulao, Florita Cañas, Gaudioso Canas, Lorenzo and Olympia Rabe, Rosa Iray, Celendino Iray, Natividad Iray, John Carlson, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Benvenido, Avayap, Cisenando Jr., Sr., Constancia, Fermin Sr., Leonides, Perpetual Tandok, Luciano Medalle, Jose Agagon, Lizelle Nangasca, Sotero Migalien, Leonidas Madera Nadal, Jeronimo and Lydia Dastua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Esperanza, Jose, Isabel, Virgilio, Exaltacion, Teresita, Josefa, Agustin, Catalino, Immaculada, Uliminado, Herminia Borja, Omi Cruz, Poncianita Nadal, Marciano Salajeron Sr., Leonora Salajeron,
Juanito Nadal, Cesar Carbonilla, Evelyn Pilar, Verna Soberano. Second death anniversary of Bernardino Cayacap. Birthday of the late Andres Castro Sr. and Candida Cayanan. And for all souls in purgatory, the forgotten ones and those who died of COVID-19. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, aron kita maandam sa pagsaulog nining santos nga misa, mangayo kitag pasaylo sa Dios sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga nagbuot ka nga si San Juan nga magbubunyag, mahimong maguna sa imong anak nga natawo og namatay. Itugot nga maingon nga namatay siya nga martir sa kamatuoran o katarungan. Sa ingon maning kamot unta kami pag-ayo sa pagpadayag sa among pagtuo sa imong pagtulunan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa unang pagbasa.
Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, huna-hunaa kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamud sa katilingban sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pagpakaulaw sa mga alamon. O gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ama sinalikway o tinamay o gipakawalay bili sa mga tao aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao, aron wala gayoy makapagarbo sa tubangan sa Dios kang Kristo Jesus. O gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya, nahimo kitang matarong at tubangan sa Dios, o kita nahimong balaang katawan niya o gihatagan kitag kagawasan. Busa, sumala sa gingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang na nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang atong tubag. Bulahan ang katawhan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang katawhan gagipili sa Ginoo aron maiya. Bulahan ang nasud kansang Dios mao ang Ginoo, ang katawhan nga iyang gipili alang sa iyang kaugalingong kabilin, gikan sa langit midung-aw ang Ginoo. O gitan-aw niya ang tanang katawhan. Bulahan ang katawhan gagipili sa Ginoo aron maiya. Tanawa amang mata sa Ginoo, gatanaw kanila nga madlukon kaniya, kanila nga nagaalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila sa kamatayon o pag-amping kanila sa panahon sa tinggutom. Bulahan ang katawhan gagipili sa Ginoo aron maiya. Ang atong kalag nagpaabot sa Ginoo nga mao ang atong hinabang ug atong taming. Kadiha kaniya nalipay ang atong mga kasing-kasing ug nagasalig kita sa iyang balaan nga ngalan. Bulahan ang katawhan gagipili sa Ginoo aron maiya. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa. Bisan kun si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan god nagpunay magsulti kang Herodes. Dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan.
ug naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini, kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan, kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tawo. Busa iya siyang gipanalipdan. Gusto ni si Herodes mamati kaniya, bisan tuod masamok ang iyang una-una, inigkabati niya sa tanang nga isulti ni Juan. Sa katapusan, nakahigayon ragayod si Herodias. Nahitabo kadto sa sumad sa adlaw na tawa ni Herodes. Niadtong higayuna, nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanang kadagkuan sa kagamhanan. Ingon man ang mga pangulo sa kasundaluan ug ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak na babae ni Herodias misulod ug misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, "Unsa may imong gusto? Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon." Nakasaad pagani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, "Ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon, bisan pag ang katunga sa akong gingharian." Busa migula ang dalagita ug nangutana sa iyang inahan, "Unsa may akong pangayoon?" "Ang ulo ni Juan," mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari ug miingon, "Ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado." Nakapasubo kini pag-ayo sa hari. Apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa at tubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Milakaw ang sundalo ug miadto sa bilangguan ug gipunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa bandihado ug gihatag ngadto sa dalagita. Ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan may tungod niini, miadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug kilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog maglingkod alang sa humiliya. Maayong buntag kanatong tanan. Usa ka pangutana nga kadaghan na magbalik-balik sa atong komunidad, sa atong sosyedad karon mao kini. Angay bagayod ang simbahan, ang mga pari nga maghisgot mahitungod sa atong gobyerno. Himuon nga topic sa homily. Nasayod ako nga daghan nga mga tao, mga kaila ug dili kaila, dili gayud makauyon basta ang pari maghisgot na sa gobyerno, sa atong pamalaan o sa atong komunidad. Ayaw mo kabalaka, dili man ko maghisgot ana karong buntaga. Pero gusto ko lang tubagon kining maong pangutana para kanatong tanan. Okay ra ba nga ang pari sa santos nga misa o ang mga kaparian o ang simbahan maghisgot mahitungod sa gobyerno? Siguro obvious tingali nganong ako kining mao kini akong reflection karong buntaga, obvious kaayo. Kay si Juan sa iyang pagtingog batok kang Herodes, naputlan siya sa iyang ulo. Napunggutan siya sa iyang ulo tungod sa mga kasuko sa mga leaders ngadto kaniya. Daghan ang miingon nga si Jesus dili gusto niini. Daghan ang miingon nga adunay separation of church and state. Una sa tanan mga igsuon, ang separation of church and state dili man na nimo makit-an sa Biblia ba? Ana na nimo madunggan sa mga tao gawas sa Biblia.
sa mga tao sa ilang pagsabot sa atong balaod. Nga dili pod na mao ang meaning. But anyway, mao kanay ilang gamiton. Pero sa atong Biblia, sa pulong sa Dios, kung diin nagasandig ang atong reflection kada misa, wala kana siya. Gani, instead, makakita kitag daghan nga higayon kung diin ang mga propeta magbadlong sa hari. Ang mga propeta magsaway sa hari sa ilang mga lihok, labi na kinig batok sa Dios o makadaot sa mga tao. Pero pag-abot ni Jesus, si Jesus nibuwag sa politika. Wala siya maghisgot o mga sama sa mga karaan ng mga propeta. Gani niingon si Jesus, give to Caesar what is Caesar's and to God what is God's. Unya, doon na pagani ito iniduol kang Jesus, bahin sa pakigbahin sa katigayunan, niingon si Jesus, wala ko'y labot diha. Kamoy pag sabot-sabot kung unsahon ninyo na pagsulbad. Ngano man, well, tungod kay Jesus, ang iyang pag-anhi dinhi sa kalibutan, mao ang pagpaila ka nato sa usa ka gingharian nga labaw sa tanang gingharian, nga mao ang gingharian sa Dios. Focused kaayo si Jesus sa iyang pagtudlo mahitungod sa gingharian sa Dios. Mao nga kung ang mga propeta sa mga karaan musulti sila batok sa hari, si Jesus wala siya nisulod batok sa mga gobyerno ug sa mga politiko ni adtong panahon. Doon na siya ginagmay nga mga citations, pero dili gayud mao ang iyang tumong. Kana ba nagpasabot nga ato ng biyaan ang gibuhat sa mga propeta sa niaging panahon ug mo focus na lang ta kang Jesus? Naabitoy uban musulti kamo mga pari, sundan ninyo si Kristo, ayaw na mo pag-apil-apil niining mga isyu sa atong sosyedad. Dili mga igsuon, of course. Si Jesus mismo nag-ingon nga siya ni abot, dili aron tangtangon ang daan nga kasulatan, kundi dili aron pagtuma niini. Nga niingon pud siya, those who disregard the teachings and the commandments and teaches others to do so are the least in the kingdom of heaven. So unsa may common nga denominator sa gitawag natong Old Testament nga mga prophets ug kang Jesus sa bag-o nga testamento? Ang common denominator, mga igsuon, nga dapat i-apply sa mga pari hangtod karon, mao ang discernment. Si Jesus nag-abot sa kalibutan aron ihatag ang gingharian sa Dios. Ang mga propeta gipadala sa Dios aron pagdala sa pulong sa Dios. In other words, ma-Old Testament ka man o mapanahon ka man karon, ang misyon sa usa ka propeta mao ang pagpamalandong sa pulong sa Dios ug pagpasabot niini sa panahon karon. Mao nga kada pari, kada obispo nga muhatag og mensahe, mo undergo gud siya discernment. Kay dili man sayon ihatag ang pulong sa Dios. Dako nga panahon ang ibutang sa usa ka kapari sa paghunahuna, pag-reflect kung unsa kaha ang kahulugan sa pulong sa Dios karon nga panahon. And then kung ang bunga ni anang discernment maghisgot about sa atong society, about sa atong government, about sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi, wala na siya mahimo ni ana kung maunay bunga sa iyang discernment. Dapat dili siya mahadlok musulti, whether ganahan man siya sa iyang topic, sa iyang reflection, or nahadlok man siya. Dili man siya comfortable. Kay usahay, honestly speaking, ako mismo, dili ko comfortable maghisgot og mga government, og mga societies, and so on and so forth. Pero kung mao ka na'y bunga sa reflection, then, in a way, obligado kaming mga pari sa paghatag niini sa mga tao. In the same way, mga igsuon,
kung ang pari, ang preacher, ni-discern sa pulong sa Dios nga iyang ihatag sa mga tao. Kamo nga nagsimba, kamo nga namati, you also need to do a discernment. Inyo pong dapat huna-hunaon, unsa man ni ang gisulti ni Father sa ako karon, ma-apply ba ni sa akong kinabuhi, aduna ba ni kahulugan para kanako. Unfortunately, doon na kita mga igsuon nga as soon as maka-feel sila nga ang pari mo hisgot may tungod sa gobyerno nga ilang gisuportahan, ila na dayong i-dismiss. Nga ila pa gani nang i-post sa Facebook ang ilang pag-dismiss. And which is unfortunately nga naman kay suma sa akong giingon si Jesus nagsulti nga those who set aside the commandments and teaches others to do so are the least in the kingdom of heaven. Mga bugat gayud mga igsuon nga pulong ni Jesus. Og sa atong ebanghelyo mao to si Juan nga magbubunyag gipunggutan sa iyang ulo kay nisulod man siya sa affairs sa mga kagamahanan sa iyang panahon. Og si Jesus bisan tuod si Jesus nagsangyaw sa maayong balita. Sa katapusan, gipapatay gihapon siya kay nisulod siya sa affairs sa mga kagahuman sa iyang panahon. So it is also not surprising mga igsuon nga ang simbahan nga magwali sa pulong sa Dios ug usahay makasulod sa affairs sa mga kagahuman, maakusar gyud siya of politicking, of entering into the affairs nga dapat dili kuno siya dapat mosulod. Og usahay makastigo gayud siya sa mga kagamahanan og sa mga tao, makatilaw siya og bashing gikan sa mga tao. But it is not something new. It is something that the church must continue to do if the church is truly a prophet sa atong society karon. Palihog magtindog. Si Juan nga magbubunyag, gitawag sukad pa sa unang gutlo sa iyang kinabuhi, aron sa pagpahibalo sa pag-abot sa kahayag sa kanasuran ug sa paglaom sa kalibutan. Uban ang kalipay ni ining maong pangilin, magampo kita sa Ginoo diha sa pag-ingon. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan malig-on sa Espiritu Santo, aron kini magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan, ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga namunuan sa kanasuran, mamahimong mga instrumento sa kamatuoran ug hustisya, ug magtultol sa katawhan ngadto sa dalan sa kadait. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabaton na ug hingpit nga kaayohan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang kordero sa Dios magwagtang sa mga sala sa mga magtutuo nga nangamatay na. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo.
Amahan sa panahon ug eternidad, nagsusi ka sa among mga kasing-kasing, ug nakahibalo ka sa among mga gikinahanglan, sa dili pagani kami mangayo kanimo. Tinabangan ni San Juan ang magbubunyag, ug diya sa imong kaluoy, dungga ang among mga pag-ampo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako og inyong sakripisyo, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibok niyang santos nga simbahan. Ihatag kanamo Ginoo pinaagi ni ining mga gasa, nga among gihalad kanimo, kanang katarong sa imong mga dalan, nga gitudlo ni San Juan, ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan, og nga iyang gisaksihan sa dako nga bertud, diya sa pag-ula sa iyang dugo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay og matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga si San Juan nga magbubunyag sa pagsunod sa panag-ingna ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Pun
palihog mangluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita, samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Palihog mangluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permits me to be ever separated from you. Amen.
Mag-ampo kita. Palihog manindog. Kaming nabusog sa bangkete sa korderong langit nun, nangamuyo Ginoo. Nga ang imong simbahan, nga nalipay sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag, makailaunta sa nagmugna sa iyang bag-ong pagkatao, ang umaabot nga gisangyaw ni San Juan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Salamat sa Amen. Diyos. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Virgen sa Lourdes, Rayna ug Senyora, ang among gugma, dawaton mo, kay ikaw lamang, Rayna sa langit, mao kanunay, himaya ka. Sa
Bernardita, imong gipangayo nga patindugon ang simbahan aron itawag ikaw gihapon mahigugmaon nga inahan. Utli nga Birhen kami kaluy dinhi sa amo nga kalisud gubat kagutom ug katalagman kanamo